Walay lockdown ug dili mandatory ang pagsulob og face mask. Kini ang giklaro ni Cebu City Mayor Nestor Archival subay sa nanggawa sa social media nga false information mahitungod sa influenza-like illness. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gipagkalma ni Mayor Nestor Archival ang kahingawa sa mga tao mahitungod sa influenza-like illness nga wa pay natala nining maong balatian sa dakbayan sa Sugbo. Subay usab kini sa nanggawas nga social media post nga nakamugna og kahadlok sa mga tao. Giklaro ni Archival nga way mahitabong lockdown ug labaw na nga walay basihan ang maong lakang. Wala pagkiklaro nga reported na naataan ni nga klaro nga influenza. Ang ako lang yung gihangyo sa atong mga kaigsuuna, no? Daghan kayong nikatap aning mga news nga nanana diri magpanik na hinunta. But the most important thing right now here, bisag unsa nga sitwasyon, di gyud ta magpanik, kinahanglan klaro ang atong direksyon. Gidugang nini nga dili mandatory ang pagsulob og face mask apan gidasig niya ang mga taong magsulob kung adunay gipamati sa lawas ug kadtong moadto sa madapit nga adunay daghang tao. Ingon usab nini ang unang giluwatan nga pamahayag sa Department of Health. Gimugatan sa LGU ang pagmintinar sa kalimpyo lakip na ang pagpanghuga sa kamot aron malikay sa posibleng pagtakboy sa bisan unsa nga balatian. We advise yun nga strict hand washing, eating nutritious food, eating on time. Kaya kung mga bata baya, magsigig duwa, malimot nagkaon, especially wala ang parents, kaya nanarbaho. There's no lockdown actually. What is very important, ang kanindot ni karon, no? Gusto na ko ning matabangan ko ninyo. Karon walay klase. So it is very important to share this to the communities, atong mga kabataan noon. Mubalik na ganita, we will make sure nga limpyo kita. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.